ganda. Pare, baka na. Ano? Nara, nara! Kinog lagi na. Da. Man. Ignan bitaw inigunit ni mo bayabas ana day ulo. Tutok. Lupyak gani kana hinog na kalumok. Hi guys, madung buntag. Karong buntag gani guys, mag-prefer namin sa among itanumay sa among garden na watermelon. Mga sigtamis ni sugar baby ag ijang nakasuot des gawas ug arang ka green nagjang panit. Ag unod arang puwaha unta mao ni resulta nagmamunga na guys. Ja guys, sunod nami sibuyas nga seeds pud nagikan pud sibo. So ayan pud namo. Ja guys, napay melon na si ja nga kuan kinargana ra ba siguro yung nagsud. Maning sawasan guys, upat ni ka klase nga mga itanom na apoy. Kuan na ra ba ka orange ag kuan unod. Madalo man pag-ingan ni agawas sa nagma kuan na guys munga na pohon-pohon ja. Kani po siya guys, hybrid ko na siya nga watermelon. Hybrid alpha na. Ja kare pangasa watermelon gyapon nga big and strong dako kuno dyan strong man na kasgan siguro ni ang sa kay klase ni nga kuan na guys ning kadaghan siguro ako kaso sabod og sibuyas first time pa nimo sabod og sibuyas guys dya mo sa kuno ning buwaron ron kay na-stack naman ni kay dugay naman ni dya guys tangila man ninyo guys akamong pagtanom daning mga watermelon og sibuyas dya guys asang ipang buwad ha kani ag sibuyas kani katong hybrid kani melon ang katong orange sa gijang ko ang sangipang buwad guys kay mura mag nagbasa idugay na lagi ning mga o ano nga pinalit na asang ipainitan kaya ang sure yung maturot dya guys mauna niya mong tamnan limpiyuhan na super job ka sa smaro nagkuhan na sa ginluan na dya guys. Siya guys, as imiming apos kana na daghang buang kasug bayabas, may mangipo. Pasibaw nga. Hinog mo. Anaay mo ulo. Lagi. Tutok ka. Ay tumbi ko basa nak. Baw garag sanga. Katong tayo tulong lakdag ko nak. Kababaw. Uy, rantig bayabas. Pasibaw ni mo. Sige na. Iba-ibaw ka na sa rin, Papa. Tara. Pasibaw ni mo. Tingin ko ba siya? Uy. Ay, kato. Oro mang dagwayatan na. Pagdali. Gikuha na yung kato. Kato yung hatag tulo. Baga. Kana. Nakay nagbalag ko. Oh, kana, sige. Pirha na sanga. Pisa. Kana, sige ka mo. Mandiay. Ini. Kana. Hinog na na. Panaan. Akatong tulo, anak. Asa man? Ay, tulo sa babaw. Asa? Uy, hinog ko bata ah. Kimi. Dito pa, hinughan. Tapos kinatumian. Asa pag hinog? Hipo man hinog. Kuha lang, kuha. Na. Asa hinog gahi man. Dahil lagi. Nara. Kimi. Bili. Hinog lagi na. Gahi man. Ignan bitaw inigunit ni mo bayabas ana day ulo. Tutok. Lupyak gani kana hinog na kay umok. Yung ka ikaw ang ipo. Kasama. Hugasin na ito ko. Hugasi. Tapad diri. Gagmay. Hinog na. Gagmay na. Hilo na. Kasabot. Huwag ka kasabot kayo. May puno sibo lagi. Hintawan day. Kaning dato ka. Wanis sibo. Nantay ka gunit ka no ana. Pag gunit mo ana din ka. Tuktok so. Na muna na. Ito na oy, pinamadasok na. Nakaw. Hugasi. Bata.
Kalau di muka ano ka? Mukha na sila Marjorie. Ikawan kay di masyat na puna diharon. Tahan ako ng pulta. Ginawa na. Kanaring na bang. Joke lang. Kalau makalawag ka di. Nakalaog dito na pag-iyo. Ito, baboy agi. Ara kang hatid. Kamang-kamang ra ba taon siya gagunit pagkok, mantika. Hindi, naligid. Mag-ining Pero- daghagida. Wa gid buhing mantika ba. Wa bitaw. Naligid din eh. Aligid. Naligid ka? Tingnaw lang ka dahil nga sus. Nagpasalamat pa kay maligo ding ulan. Ligid siya guys, kay grabe na ka nagipangda. Ang sagipang bitbit ni mo na. Patis ko no. Sama to, mantika og coke. Nilaligid, dawan pa gud na. Ja guys, dari mis among ubos among bay among silingan, namalit mi og seedlings nga luya. Kani tanong sa among silingan. Ano ba natuwan? Kita na kita mo na ka berkrap. Gwapo man di ka kasawa lang ni. Biyak. Taga risa di ka dai, taga din ka? Di. Taga Dinagat Island. Dinagat Island asa na dito? Dinagat ay wa ka kadumdum Dinagat Island. Surigao ba? Surigao. Sakto na na. Sakto na bitaw ni uno. Uy, dungagi pa na. Ilang mahal. 100 na lang hatag. Okay ra. Okay na na. Kay saging wa pa nako tumabay Ang rin. bayring saging. Saging ah. Katuig ang gihatag. Asa ito na to eh. Hatag na to. Di ako magbabalan na. Pila may unak Danilong? Pila may unak duha? Kaniro sa. 18. Ito guys, sa sila pabo di ah. Na. Magukod naman yung pabo. Tuno lagi kayo dapat. Mara bito ka siya. Well, Bart, tamong katong yung tampok ba? Sibling ni Bart ko. Tadto. Naiuhutan din. Ada. Sa may tagiya na na. Yeah guys, sa karapa din yung house. Mga pitsay, kitagaan ng ano ng pitsay. Oh. Balde kay kuya akong sibling nga kuan. Biso ba nga? Kanto klase na ko. Yeah guys, mga dami og tambok nga duta ra ni dagami. Na. Kami lakas kamat mo na. Ah. Sa budok tadi yung kulit ron. Maksudnya na videographer ba? Pare baka na dito. Dano baka? Ano? Lami gayon sa ikabaw oh. Oo. Ikabaw na, ikabaw. Hi guys. Seedlings na may dari na maitabo dagamon kuan si kuya. Nara ni siya tambok sa gamon ko ganyan lang. Tara guys. Laptop mo na. Okay na yun na. Tara guys, agamang kuan mo na nandiyo ako dagto. Mana? Kita kani guys ang mo dami, was ligid daha lang saburan og anahe usida og kamatis. Ya guys, man amang kinabuhi din sa kamalig. Daw to naman pud guys, ato na pagkusod, magpangkog sa makaandad to. Ay merinda naman pud. Inja maginis ako sa nila guys, arang singita naman. Ato na kusod sa pay pud kay arang nang kainit.
Ya guys, ngipete mig ice cream gahapon. Kung dito mig tagbilaran, ja. Wala man mo nahurot. Ang isa dani sa mga basyo pag ice cream gagmay kay maghimo ko ron og kuan kay ni palit mas imi og kuan guys, avocado. Ang lamaw og avocado isa na dani sa silanan sa ice cream. Ani hukaron kay ang ibalhin nila silanan na amang saling ice cream gahapon daghan pa pwed. So guys, ang iplasa sa freezer kay madto naman ni makutkot ni mga bata dinis ko anan dagay agabing inita lagi ron. Nanang kuan kutkuton ni avocado ron na ipuli rin sud sa kuan kanang tapir sa ice cream. Da guys, ang gihugasan ri kay ari na suding ang avocado karon. Da guys, ang avocado pinalit ni imi gapos kuan da. Kinanglan siya nga nang kon kay lata na. Ja, favorito ni Amy guys, avocado. Di amang kadutan isun. Ja guys, mga litag Indian Minggo, ang pakpakan. Ja guys, daghang kadong salamat sa inyong way sa pagsuporta sa mga videos. Mora to ang i-share nga ang kinabuhi dari sa Kamali guys, dari sa probinsya. Bye bye guys, thank you for watching, bye.